Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ang biyang akong anak palihog, sir. Ibutang una na imong gipasan. Pag-abot ako dinhi, nabtan akong naghilag ang bata sa duyan nga gibitay dinhi sa sangas mangga. Hey, pasaylo ang nagbuot-buot kog kuha sa bata, ha? Inabanaka ko nga mahog unya gikan sa duyan. Ibutang una na imong gipasan. Aron kuhaon mo ang bata. Kailan, baby, ha? Yan as mama nimo. Dali na, dali. Ito ka ni mama nimo, baby, ha? Ganto, ha? Dawatan mo na ako. Dali, Yena. Hilam na. Nana si Mama. Oh, imong ibanig ang habol sa balili? Ayaw na, sir. Ako na lang. Higa na na ka. Didi, oh. Oh, gigatas na din nimo? Oo. Mukhaon naman sa siya. Ay, gigutom di ay. Maong mihila kay gigutom. Ay, pwede taong tutoy, oh. Unsay tuyo nimo, sir? Aw, nakabalita ko. May mga manok Bisaya ako numong baligya. Mupalit unta ko. Naaman, sir. Pila ka buok. Mupalit sab ko bisan unsang klase sa mga utanon o mga lamas. Naasat, sir. Sige, sir. Nakatog og balik ang bata. Pero ang mga manok Bisaya, sir, tuwa sa amabay. Unahon una nako ang mga utanon o mga lamas day. Ilang kabalaka kay nakoy driver nga mohakot ana og maoy mubutang sa pick-up. Maing buntag, ma'am. May buntag, sir. Sige, sir. Manguha ko mga utanon. Sige lang day. Anhilang ko maghuwat nimo. Unsa man magpatabang ka? Ayaw na lang, sir. Ako na lang. Sige. Diya lang mo, sir, ha? Ako lay bantay sa bata day. Kabala ka. Sige, sir. Nahinanong pa ang bata. Okay man, sir. Huwag giling tao sa palibot. Kitaryo din eh. Dali Kay murag may gikuha sa siya bulsa. Basin cellphone. May tawgon siya. Dugaya mo to bag-oy. Pahibaon ako siya nga may duha ka laki nga ni Aron kini. Wa ko makailaw. Nga naman ka? Basi nagtaka na iyang gisakyan. Usban ako. Dili man noon daotan mga tawana. Desente o dato may kain tanawon. Buutan man sad sa kung tanaw. Pero maal ka mahibaw si Greg. Sir! Sir! Nakuya para siya. Rosby kay mapatayon niya na. Bitaw no. Unsa may lami sa patay. Di, huwag lami. Kadyo, sir. Kadyo, sir. May gitawgan ko na siya. Mapati ang ring sa gitawgan. Hilabay na ng layo. Kalma na gani. Mitiros-kiros ka man sa katarantar. Oh. Hapin upan niyo ang cellphone. Aron way lama sa fingerprint. Desa. Ana. Dali aron yayungan ko nimo. Dera. Hilabay. Sir, miring. Ang kitawgan na ni Belin ang nanawag. Kalma lagi. Tanawag kinsay nanawag. Patay. Si Greg. Ilabay. Bah! Tunas layo kayo, sir. Gubak to sa phone na. Para tuhon ako. Yayungi ko. Ano ato pa maglayo? Dini na lang kay lain kaya kong paminaw.
Dindo taglawas ni Bilin, oh. Butang! Butang! Oops. Tanaw ko, sir. Hindi ko ganahan na magtanaw. Hindi ko ganahan tanawon ko. Pawa dito. Pawa! Oo, sir. Pawa na! Oo, sir. Humok na yung gisulob ni mo karsunis. Stretchable ni. Pantog lang. Hulma kayo. Indot mong lawas bilin. Kay stretchable di ay mong gisulob. Wow! Di ba kasi mo tumag? Basin na mo po og mga bungas o tanon. O gibili niya ang cellphone sa himutangan niya na. Sabi lang, natiksa naman ako. Ngano kang nanawag mo si Bilin, kaduhan ako. Atol nga nagdagan ang motor. Grabe ka lang igib ni Buglawas, Bilin. Bisan may tahi ang imutihan pero mihanap naman og di na kayo maklaro. Lamiak po mas lawas ni mo. Nagdugpak na unta ng lawas akon. Wa pa kumutabang. Karon ang imong panty. Nindot yung kayo po na. Kub una. Wow! Mauni siya bilin. Mauni ni hinungdan nga nung nakauna-una akong namuan ni Diniherong duaon mo si Greg. Pero kampo ko nga wadi ni si Greg. Ug, kitungugit nga akong pag-ampo. Kanino tinatanaon nga nagkunahin. Niyan ako dahi. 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 Niyan ako. Niyan ako dahi. Nausap ako eh. Kulba na ko. Magkapaluya magkulba. Ano ba eh? Bumalik na ko sa agil eh. Di na ko panayo sa unahan. Si Bilin na wala among anak na may kanatugtungha sa kahuna-huna. Huwag ikulbaan ba ko? Bumalik na lang ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!